Ang adlaw Sir Ostaj, nganong gitawag man ni siya og Idil Adha karong adlaw, nganong gitawag man ni og Feast of Sacrifice? Gitawag ni siya og Eid al-Adha, which means the peak of the day, or Eid al-Qurban, the day of sacrifice. This is in commemoration to the yearly ni siya nga celebration commemorating the sacrifices made by Prophet Abraham, peace be upon him, sa iyang sacrifice ang iyang only son, Prophet Ishmael. Because kuan man siya, Prophet Ishmael happens to be born sa nagpanuigon siya og 86 years old. Unlike Prophet Ishaq, ang age ni Prophet Abraham when he was born was 100 years old. But pasabot si Prophet Ishmael is maguwang, 14 katuig ang maguwang. So when God said, "Take now thy son, thine only son," referring to Prophet Ishmael, wa pa matawag si Prophet Ishaq aning panahon na. And ang place nga dito siya ipahalad was in Moriah or in Mina sa pagkakaron. So sa Muslim tradition, this is a victory day. Murag kanang nagmadaugon si Prophet Abraham sa fitna, kining pagsulay nga ihalad niya ang anak. Kuan man na bumudyon God, he was asked to sacrifice his only son. Unya, na may promise nga himuon siyang dako kaay nga nason. I will make thee exceedingly fruitful. I will make thee a huge nation. Ana. Unya, kana nga promise, siyempre kung kita maghunahon ata, himuon man ka kung dako nga nason. How is it possible nga ipahalad man gani ning anak nako nga usa ra ka buo? So di na mahitabo. Pero wa siya mo complain. Wa siya magunahuna because he said, "This is what my Lord wants." That means he can give me children even out of hajar, out of the rock, out of the stone. So gituman niya ang sugo. He went straight to the Mount of Sacrifice in Mina, taking his son. Niyang iyang anak, nagkuyog niya, nag-alsa sila og sugnod ba? Sige siya, nangutana siya pag sa iyang papa, kanang mag-sacrifice mga kaon sa may ato i-sacrifice, sugnod naman ni nato dala. Just carry on. So, kana nga event, kuana siya, very important event sa history sa Islam because ang devil, ang shaitan, nigawas. Paggawas sa shaitan, iyang giingnan si Nabi Ismail, "Uy, walay ihalad because ikaw ang ihalad." Dagan. So what he did, kuha siya bato, iyang gilabay ang shaitan. Oh, billah, 7 times. Then lakaw na sad sila. Pag abot sa unahan, nigawas na po ang shaitan. Nga dagan. Kaya kanang imong ama, di na kagukod, guwang na. Dagan. Kuha na po siyang bato, iyan na pong gibato. Doa nila, 7 times. Hangtod, naabot sila atong last nga lugar nga dito na ang halaran. Sa una gud ang halaran made of stones, heaps of stones, nga nagipatong-patong nga mga bato. Nga dito ang offering ibutang sa taas. Karon pag ingon na pa, unsaon ta naman ibutang na ang sugnod, i-file na ang sugnod dito sa taas sa halaran. Ya kitsa may ato ihalad, unsa may ato ihalad? Ingon, anak, gisugo ko sa Allah nga ihalad ka. Masugot ba ka? Ingon ang iyang anak, kung sugo sa Allah, ang iyang pagbuot ang matuman, kanang wapod mo ingog dili ba? Uban pa to, ang dagan man to. O sige, so kuha niya iyang kamot para higtan sa iyang amahan o ang iyang tiil. Nya, pagkauman, kuha na siya, saka sa taas sa katong mga sugnod. Dito na, so ang iyang amahan, nag-andam na og kanang
Sa una, di pa man kutsilyo, pero sa mga kutsilyo na to, flint track, pero hait kayo yapon. Sa diha nga, kung ano na siya, ingon si Nabi Ismail pa, tabuni lang akong mata sa imong kamot. Kay basig ihiwa nimo, mo tulo akong luha ba, niya dili nimo ko madayon og hiwa. So, that was exactly what the father did. Tabunan niya ang mata. So, katong mo, kung ano siya, singgit na siya, og Bismillahi Allahu Akbar, Walillahi alhamd, iyahan ng hiwaon na niya. Ang manulunda, si Jibril, alayhisalam, naabot man, gigunitan niyang kamot. Ibrahim, nakadaog ka sa pagsulay. Nailana na mo ang imong pagtuo. Kana nga story, bisag ka na mag-sermon ko, ang hila ko. Mahina ko kay it's really, kuhan ba? Kaning trial sa faith. Kung yaman mailagod kung may pagtuo ka o wala. Pero kato, siyempre, amahan man siya sa pagtuo. That was victory for him, and it's the victory for the whole of mankind. So nga atong pagtuo, dili siya wasted. Because naatay amahan sa pagtuo nga diha nagikan jud ang faith nato tanan. Muslims, Christians, Jews, we all claim our faith sa iya, di ba? He is the father of faith. So kana we celebrate that every year. Ang celebration started 1945 BC. Around that period. Nya unsa nang tuig karon? 2024. Plus 1945 years. 3,000 halos mag 4,000 years na. Okay, especially ang dates sa Muslim nga kalenda dili man 366 days. 354 abya. Pila ka adlaw ni nga celebration nato? 1 week ni siya. Actually, it started yesterday. Then karon, then ugma hangtod sa Wednesday. Pero ang resolution sa Majlis will be Wednesday. Okay. That will be 2 days from now. Kung ano siya bumbudyon, ang mga Muslim tibuok kalibutan, kada tuig magkita. Tanang problema tibuok kalibutan, hisgutan, karong panahon na. Like ang problema sa Palestine. That is a problem which should be discussed by the Muslims all around the world. As Muslims today, 2 billion na biya kapya ng Muslims. 2 billion, 200 million. Anak kadagana. So kanang gathering sa 162 countries ang ni-participate. 162 countries. Mga Muslim gikan Russia, China, United States, Canada, New Zealand, Australia, Central Asia, Southeast Asia, African continent, Europe, na dito tanan. Tambong ang mga leader to discuss that issue. Okay. So it's a very important day. It's a unity day where Muslims have to decide kung unsay mabuhat nila sa mga problema nila tibuok kalibutan. And you know, today, Islam is the fastest growing religion in the world right now. So you can imagine impact niya sa Muslim societies. Bisag asa. Diri sa ato, for example, bisag layo-layo ta sa Middle East, pero we join the celebration, we join the prayer. Gamonitor me. Pwede din mo tanawon man ron sa imong YouTube. Type lang, Hajj in Makkah 2024. You will see the New Jerusalem. You will see the Holy City. See. You will see millions of people. Okay. Yes.